Nakon din sa kulungan sa kanding mga idol no. Ay duha ka kanding na ang ilahang silang baba na nagturok kay nakuha no, nagburot sa sakit. Limot ako sa inyo kini kinituro og katong anak. Ano. Wala, dili. Ay, ang simod no, nagkuha yung simod. Ay, simod niya no. Katapong isa. Kini pong gamay oh. Takas. Wala. Uy. Ha?